tungkol sa tanan grasya na iyang ihatag kanato pinaagi kinahanglan. Sa makausapan atong mangyoon ang atong inahan sa pag-angko alang kalihog magtugod. Tanan, o kailangan sa kanunay kadama, ang awang kami imong mga anak. Among himaya na kami imong mga anak, o kalipay namon ang pagtawag kanimo na among inahan. Apan daghan pa kayo kami utulan. Usa ang midahon kami kanimo among inahan. Andang ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang kamo. Aron pagdasig kanamon sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa kanang mga pagdantag o sa among mga kahuli. Sa among pagtanaw sa iyong larawan, nahinungdong kami sa iyong buhi dinhi sa kalibutan. Nahiamon ka sa daghang mga krus o mga pagsulay. Apan naantigo ka sa pagsakubang kanina. May pagtuo ka o pagsalig sa Diyos. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon o namahanon na kaayo. Tabangin kami sa pagsunod kanino. Nahiamon-usap kami sa mga pagsulay o kabulanan. Sa mga dalan, nabuol kami o kanino. Tagain kami sa kaisog. Lingkuna ang among pagtuo. Tabangin kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkam. Sa higayon, kawalan kami sa pagkaroon. Sa imong pagkaroon sa tinan sa krus, nalibog o naglisod ka sa pagsabot, na namitugot man ang Diyos na ang iyang anak nag-anto sa ingon na kasakit. Apan bisan panianan, wala kayo ikaw awali sa pagtuo. Tabangin kami nga makatakon gikan sa imong panitignan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaon o pagsalig sa Diyos. Usahay mahigugmaong inahan, ilabihan ang among pag-uol tungod sa among mga suliran. Mauna mahigaliwan na lamang kami sa Diyos o sa mga kinahanglanan sa uwan. Huwag kami nga mag-isama kanino. Nahikalimot ka sa iyong pagkalingon o sa iyong pagkasunan dihan sa pagkakitain sa uwan na nagkinahanglan. Tabangin kami sa pagtinunod na ang mga pag-uol o kasakit sa uwan usahay mas dako pa sa amin. Usap na diyan ang minaman, bisa nag-aako kami kanino, alang sa lain-lain ng mga tuyo, among iapay silang tanan na imong mga anak na naginahanglan. Ang mga masakiton o timadakyon, ang mga limingaw o naguol, ang mga kabus o mga nilubigan, sa usa ka tulong ang banal na naginahanglan sa imong kanunay kadama. Hinahanapon sa kanunay kadama, kami imong mga anak nagasakit kanino, ilahan tabangin kami kanunay. Aron sa kanunay imong kaming damdagan, ilahan tabangin kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdan, ilahan tabangin kami kanunay. Aron makita namo unsay masabot sa mga kalipay o mga kasakit sa kinabuhi, ilahan tabangin kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Diyos, makadasig usab sa uwan. Ilahan tabangin kami kanunay. Sa panahon na maglisod kami sa pagtuo, unsay among buhat, ilahan tabangin kami kanunay. Kung magayuan kami sa sakripisyo, alang sa kayuhan sa uwan, ilahan tabangin kami kanunay. Kung may makapayugos ka namo, o mataligal kami sa pagpanimalos, ilahan tabangin kami kanunay. Sa panahon na dunay masakit sa among banay, ilahan tabangin kami kanunay. Sa among pag-uol tungod sa tuwaton, ilahan tabangin kami kanunay. Kung sa ipon kami pagsabot sa mga tao na among hinituan, ilahan tabangin kami kanunay. Sa pagtawag naman sa mga batanon, anong masalig sa ilang kaugalingon, kung gano'n mahimang sila mga tao na naswangsa, ilahan tabangin kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalingkong, unang Diyos magtawag na naman sa pagkapari o pagka-religyoso, labi na sa pagka-religyoso, ilahan tabangin kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw o huling araw, ilahan tabangin kami kanunay. Aron
tulong, madasig kanunay diha sa pag-iya sa ilang mga tinunan. Inahan tumagi kami kanunay. Aron ang mga tinunan, pagpakita o pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan tumagi kami kanunay. Aron dili kami nilagok sa mga drogas o itignon alang sa pagligid